Ayan, welcome back sa mga channel. Sa karong adlaw guys, magbinignit na pod mi. Magbinignit na pod. Gikan ko merkado, nagpakagod og lubi. Dada may saging hinubod ni Manang Helens. Dada tong hapon bitaw nga. Unsa na? Nangka, awa man mahurot. Kaya para may ningkaon, dapat ang isahol. Napitay sama. Nabi. Kahit ko munggos. Mula. O karing singanda ni landang. Landang. O kamote marijil o karida Thailand. Maora. Taguay relik si an, hindi rin kalag mapayutog. Hindi na hurot tanan ha. Ano ka? Marami guys, dyan dyan guys, tanawan mo magluto, magduwa-hiwa na ko dari di ay. Hindi, tangiran ninyo. Kaya nga, kuha sa tuwat ng gihatan nga, regalo bitaw, tubag ka. Na may blessings nga na dawat. Napitay sa. Bugas pagbuo. Isa mo kasiguon absent-minded. Tawar mo ka. Yung parang baka ni Kataw. 55 kilo. I'm waiting on. Uy, sorry. Gara guys, gabrihan na dyan na gabi kaya naman ko kagwantan. Itong Alsa. Isa dahil bag. Pang crab, pang kuwan, pang lutong. Adidas. Ano for Lexian? To Lexian. Yeah. Kaya manginan. Okay. Hindi mo lakaw raka gamitan eh. Wow, musimba good. Ugma, musim bata. Sa iyo ma? Tagoy sa ni kung musim bata bukuhon. Balik sa saan. Salamat sa naghatag. Anak. Ini na, Adidas. Ija ko to, Adidas. Ha, Ano? amo ni Adidas. Ito ija di sa. Balik sa taas kang kabuling-buling na. Badi bag to. Manggan pod. Enggak na niya magpaliwag siya. Hindi nagpalit Dami gani. man nagbutos. Gaman, datang tanong niya sabi. Isa ka. Tunda mo daw, mabasa na daw. Dirty. Wow. Ma. Hindi apa guys. Gusto sa kutsilyo palihog ka. Baby loves. I promise to you all of my life. You are the one. I will love you faithfully. Say na disgrasya gahapon. Kay wa mag. Wa maghinay, na disgrasya siya gahapon kay wa maghinay. Samad ang kilid, ang pilot. Ang pilot ditso kay ilang tan. Nayara rin ang damo na, ikaw rin luto na, di ko maubinignit na eh. Kan kaon hag mangga
These are things that I promise. I promise to you. Unsa yung sad-an be? Lados. Mutas nang ka, uy. Be? Ay, yung tamis na lagig nang ka. Lapit tayo sa... Lahiras gahapon. Dilig. Dilig. Binading anak ni Bayat. Bayat. Taliksi. Puro, tinika ka na haron. Kebanyakan pun kan mesti kita pegang di surga ni ya. Kalau mau sanding. Makan panas dia mengambil minyak. Tara guys, hapit na malutog ang mga binignit. So yummy. Si nanay nagluto dani. Naikuan na ay nangka. Bayulit ra bagkuan. Siliksian kay natugman maghatod ko la porami kay daghan man ya wag kakaon pud siya. Di. Kalau wala. Ge. Sige mother. This is landang, that is landang. Pangpalapot. Matuad lang. Na pink na og nalya na pa mink. Pink. Handumanan, dahil nabuag handumanan dari, reverse. Init. Isabaw na nanay, kay iwan na ning kuhan. Ihurot ng medya nay. Di, uy, daghan ang guni, jawan per truck. Kuwang pa rin piso guys. Love you. Malalik si kinatog. Uy, bisong ka na ka. Pila dito das niya agi? Nay. Nani? Uy! Nani? Mahal ang film. Naka ba? Sana all guwapa. Hindi ka pa naman. Mahal ang lagi. Nakakamay. Naka. Kulit na rin. Kuhaan. Hindi na kayo nang kuhaan ka itong bandang. Mga kalandang. Ano ka asaran nito?